katamis sa imong saad, kung palandungon ning akong kalag. May kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang agisalmutan ta. Kamay kusog sama sa agila, dili ta magkaluya, kay katabang tasya nga magpasan sa atong mga dala. Adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadasig ka lipay aron kita makapadayon sa buhat sa mga buluhaton nga makapahimaya sa Ginoo, makapalipay sa Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mga pulong naghisgot sa mga pangutana, pangutana mahitungod sa kalampusan, mahitungod sa pagkamauswagon, kung tungod ba sa ginikanan o tungod ba sa mga anak, kung unsaon aron magmauswagon ang atong mga anak. Mao ni ato rong hisgutan, kay dunay nangutana mga kaigsuonan nga bisan saon kuno nila og tudlo sa ilang mga anak, dili maurag yapon ang ilahang kanang gipili. Mao na nga wala matarong ang pagpuyo sa ilang mga anak. Dunay mga ginikanan nga misulti nga dili tungod nila nganong inana ang ilang mga anak, tungod kuno sa desisyon sa ilang mga anak. Naapoy mga ginikanan maingon nga tungod ni sa among pagdumala, dili ni tungod sa among mga anak. Muni ato rong hisgutan ang mga pamaagi aron ang atong mga kabataan magmalapuson. Tungod ni sa usas mga pangutana diri sa ato nga programa, tagaan nato ni pagtagad. Og sa ato ang Bible survey nga pamalandong o pagtuon sa pulong sa Dios, ato ning ipadayon sunod nato nga panag-uban sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat, magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pag-amuma kanamo, sa imong pagpanalipod, pagbantay, pagtagbog, pag-atiman kanamong tanan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalipod kanamo, sa imong pagiya, sa imuhang pagpangulo kanamo. Nagmalampuson kami, nagmadaugon kami sa pagkinabuhing takos, sa pagkinabuhi nga nahimaya ka, napasidunggan ka. Nagmalampuson kami tungod na sa imong walay hunong nga pagiya kanamo. Imo kaming gitudloan,
imo kaming gi amuma sa imo mga pulong aron sa ingon sa unahan sa mong kinabuhi. Panalangin kanunay ang among masinatian. Amahan, iblis na usab kami sa amo karong nga panag-uban, sa mga pulong nga amo karong madunggan, nga among makatunan, nga gikan gayud sa balaang kasulatan. I-bless kami. Dalaygon ka nga Dios nga maghatag ka na mo kadaog ag kalampusan sa mong panag-uban. I declare blessing sa matagusa. In Jesus name. Amen o amen. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios magpanalangin ka natong tanan. Katapusan ang tanang tao imong gihimo sa lara. Maayong gabi, maayong nga pagiguban sa tanan atong mga kaigsuonan nga nanukad sa nagkalaing mga lugar. Good evening, good evening. Salamat sa Ginoo nga nagmalampuso na usabta sa ato karong nga panag-uban. Nga diin nakahatag na usabtag higayon sa ato ang pagtumbaya sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa miaging adlaw mga igsoon dito mi sa Negros o dito ko sa Negros, dalaygon ang Dios nga nagmalampuso ng atong mga lakaw. O pagka Domingo, pagka Sabado na abot ko mga gabi na gyud. O niya gahapon nakasimbata o nakapasalamat ta sa atong buhi nga Dios sa kalampusag kadaugan nga atong naangkon sa tibok semana. O kagabi mga kaigsuonan, paghuman ako og paghuman gyud ako og klase, wa na gyud po ko ka tulog kay naguol ko kay ang computer, ang home PC, abi na kong naguba. Di na magyud siya mo response, kumbaga. Unya, di na gyud mo siga. Pasalamat sa Ginoo, nag-update ra day ang kuang PC ato ang computer. Unya, mao po'y atong gigamit karon sa atong panag-uban. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanatong danan. Inay mong tapad panalanginan kas Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Og atong taganog pagtagad ang mga mensahe, mga pulog, mga request no gikan sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod og nakasulod na sa atong programa. Maayong gabi, maayong pakiguban ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga mihatod nag mga mensahe diri sa atong panag-uban. Mayong gabi ni Brother Ruel Sanipa, mayong gabi Brother Ruel ato igsuon nga nanoka diha sa Tumunoy, Moalboal, Cebu. Mayong gabi ninyo diha Brother Ruel og ni Sister Tonia. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Amy de la Piña. Good evening Pastor, kumusta? Watching from Cagay Uno, Barangay Langob, Escalante City, Negros Occidental. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Maayong gabi Sister Amy o Ami. Si Mars Mahilio Kapasilan, maayong gabi Silene Bostelio, maayong gabi Pastor. Salamat sa prayer request Pastor sa cardiac catheterization 40K sa kong bibi og tagbo radyod sa Ginoo for 3 days Pastor. Maayo kayo ang Ginoo sa among kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga nagtagbo nga diin gihatag gyud sa Ginoo nga atong gipangayo alang sa imong baby. Kumusta man imong baby Sister Lynn? Ako nagtuo nga makalingkawas ang imuhang anak anang mao nga balatian. Si Bernadita Reges, maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya ug sa tanang naminaw sa imong programa karon. Dalaygon ang buhi nga Dios, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Amen no. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nanukad sa naglain nga mga nasod. Mayong gabi ni Welda Prospero og ni Mika Ikdang, di jud mawad-an og mga problema kanus apaman kaya ni mawala. Ang tinuod, di man gyud mawala ang problema samtang buhi pata. Lamang kinahanglan nga makakat-on ta sa pagmanage sa problema. Nga dili mudako mudaghan ang problema. Kung dili madumala nato ni, dili dapat nga kita mo'y dumalahon sa problema. Ayaw gyud tuguti nga ikaw mo'y dumalahon sa imong problema. Kay mahitabuan na
mura gidapugan kas kalangitan o gidamukan kas kayutaan. Imong bation murag walay paglaom o walay kaugmaon. Pero kon imong mamanage ang problema, ikaw mo'y modumala, ikaw mo'y mudala, kana bitawng mumanage sa problema. Ayaw tuguti nga ang problema mo'y mudala nimo. Ayaw pod pagtuo nga wala gyud ka, wala na ay mga taong way problema. Mintras ang tao buhi pa, na gyud nay problema. Pero kinahanglan ka tigutang mo dumala. Ang uban na ay problema, hitsura. Wala tod sila'y problema sa kwarta, pero nagproblema pod sa hitsura. Naapoy uban, wala magproblema sa hitsura, problema pod kinaiya. Naaman po'y problema sa kinaiya, wa pod problema sa kwarta, walay problema sa kinaiya, pero problema pod sa relasyon. Muna nga dili gid mawa ang problema. Mo bitaw na miingon si Jesus nga dool kamong tanan nga gikapuya gibugatan kay papahulayon ka kamo. Kung naa kay problema, kung dunay mga nakapabug-at nakapaluya nato, ayo duula ang bisyo. Ayo duula ang mga tao nga mudugang rag problema. Iduol ang imuhang kaugalingon sa atong Ginoong Kristo. Kay ang iyang problema, kay ang problema nga nanimo kuhao na, hiliso na, o niya ang ihang gipakita sa Biblia aron dili na mobalik ang problema. Kung doon na may mga problema, dili na mao ang imuhang gipasan karon. Aron dili mo balik-balik ang problema, mualagad ka, ihalad ang imong kinabuhi sa Dios. Munang iingon si Apostol Pablo nga dapat dili na kitay nabuhi, si Jesus na ang nabuhi. Maayong gabi ni Risa Medrano, maayong gabi ni Sister Rizal, maayong gabi Sister Rizal, og Wilda Cruspero, thank you Lord, og Lorena Traya, maayong gabi. Si Philly Impes, maayong gabi Pastor Gideon, si Carmen Mahilo Bantigi, maayong gabi Pastor, salamat panahon giandam sa Dios aron makapadayon sa pagpaminaw sa ihang mga mensahe. God bless sa tanan. Wow, no? Maayong gabi Norbita Yotrazi, maayong gabi, maayong pakiguban dalaygon ng Dios. Si Brother Rifat, maayong gabi Pastor, live na ka sa 96.7 Shine EPM. No, alang sa ato ang resistor transistor radio, wala pa gyud nako makuha niya. Gikan ko sa miaging Sabado, samtang nagpauli ko gikan ko sa Negros sa atong FM station dito. Ang alagad sa Dios nga maoy gigamit aron makabatuntaan ng maong mga transistor radio or mga Bible. Nagchat nga iyang ipakuha, gikan ko sa ipakuha niya atong Sabado, o niya kay dili man ko kaapas kay naapamang ko sa Negros. Muna nga sunod na lang sad higayon nako maadto ang transistor radio kay nilakaw na pod siya, kanang nibiyahe na pod siya balik. Mga siguro tunga-tunga sa Hunyo makuha na gyud nato ng transistor radio. O niya ato nang ibahin-bahin sa mga listener diri sa 101.3 FM station nga nanoka diri sa Kalugtugan, Sardinia. Mugahin ko og 20 kabuok transistor radio. O niya 20 siguro 15 o 10 sa Negros, o niya diri sa Badjan, diri pod sa Alcantara. O niya naapo igahin ang Ginoo nga iyang gibutang sa kasing-kasing nga ato pong bahinan ang ato ang mga kaigsunan diha sa tumunoy, labi na gyud sa mga Bible. O akong ipasalamatan ang Dios nga nagatagbo niya ng tanan, kay maupo na among giampo diri sa among klase sa mga young people nga old anyo nagyay among gamiton. Unya
gihatag nas Ginoo. Kuhaunon na lang, no? Salamat sa Ginoo sa inyong paghulat-hulat sad magpanalangin ang Ginoo nini. Nagaubad kay si Jesus. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni G. Mens, maayong gabi, maayong pakiguban. Oras ato nga programa alas 8:07 na sa kagabion. Mga kaigsuonan, ato nang hisgutan ang pulong pangutana nga gipaabot gyud sa ato pong programa diri sa ato ang panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Usa kini ka pangutana mga kaigsuonan kung unsaon aron ang mga anak magmauswagon, magmalampuson sa ilahang mga tinguha, mga pangandoy ug mga damgos ginikanan para sa atong mga kabataan. Og ato ni nga tagaan og pagtagad ang mga gikinahanglan nga atong madunggan, makatunan sa atong panag-uban. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan. Bawal dapat ang nakasimangot. Tumawa ka, huwag kang matakot. Mahal ka ni Jesus mula noon hanggang ngayon. Kung may problema ka, ialay sa Ato ang sugdan, no, ang paghisgot sa mga pamaagi nga gipakita sa Biblia. Kay ang pangutana dinhi mga kigsunan sa usa ka ginikanan, gusto siyang masayod sa mga pamaagi sa Biblia o pamaagi sa Dios aron ang iyang mga anak magmalampuson, magmauswagon. O niya ang giingon dinhi, tungod ba sa ginikanan magmalampuson ang mga anak? Or tungod bas mga anak magmalampuson sila sa ilang mga pangandoy? Ang mga ginikanan sa manimo, sa manako, kitang mga ginikanan, doon na gitay tagsa-tagsa ka mga damgo, mga pangandoy, mga tinguha, alang sa kaugmaon sa atong mga kabataan. Siguro, doon na may magkapareha siguro ang mga tinguhang pangandoy sa mga ginikanan. Pero, doon na gyoy mga dili gyud magkapareho ang padulngan. Doon ay moingon tungod kay dili pareho og kinaiya ang mga anak. Doon na po'y moingon tungod na sa pagdumala sa ginikanan. Ang tinuod nga gipakita sa Biblia mga kaigsunan, dili na tungod sa ginikanan, nganong nagmalampuson ang mga anak. Dili po na tungod sa mga anak, nganong nagmalampuson ang mga anak. Kundi tungod na nilang duha, sa ginikanan o sa anak. Pero magsugod na sa ginikanan. Dili gyud nato dawaton nga tungod sa mga anak walay labot ang ginikanan. Dili sad nato dawaton nga tungod sa ginikanan nagmalampuson ang mga anak. Naman siguro yung mga anak kung walay ginikanan nagmalampuson sila. Pero wala ta masayon nga ang mga ginikanan doon ay gihimo nga mga pakigsulti sa Dios. Kung wala may mga ginikanan nga nagpadako, pero doon ay may salo sa papel sa pagginikanan. Nangamahan, nanginahan. Ang ipakita sa Biblia mga kaigsunan, nganong magmalampuson ang mga anak. Una sa tanan, tungod na sa mga ginikanan ug tungod po na sa mga anak. Pero sa ako nang gikaingon, nagsugod ang tanan sa pagdumala sa ginikanan. Adunay mensahe ang Dios nga gipakita ni David nga maghatod sa mga kabataan
Palihog. Mga irakog excuse no kay ako orang gi sabot akong mga anak nga kung naaga ni dalugdog na ikilat magpabalo lang dayon sila kay di man ako makita ang gawas kung doon na may mga kilat o dalugdog para ma-off dayon nato ang ato ang transmitter. Padayon ta mga kaigsunan, diha sa Biblia dunay mga pamaagi ang Dios. Aron ang atong mga anak, ang imong mga anak, ang akong mga anak, ang atong mga kabataan, muuswag, magmalampuson. Ablihi inyong Biblia diha sa libro sa Salmo. Sa Salmo 128. 128. Ablihi diha sa 128. Diha na to makita ang pamaagi sa Ginoo aron ang ato ang mga anak muuswag magmalampuson. Ang gihatag dinhi nga konteksto ang ganti sa matinumanon sa Ginoo. Matinumanon. Ang pinakayawi nga gipakita dinhi kining pulong matinumanon. Ang pulong matinumanon nagpakita na mga igsuon sa tinuod nga respeto, tinuod nga gugma, tinuod nga pagtuo, ug tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo. Bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6. Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo og nagkinabuhi sumala sa ihang kabubuton. Makakaon kamo sa inyong hinaguan. Magmalipayon ug magmauswagon kamo. Ang imong asawa mahisama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay. Ang imong mga anak mahisama sa linghod nga olibo libot sa imong lamisa. Ingon niini ang panalangin nga madawat sa tao nga may kahadlok sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion, makita unta nimo ang Jerusalem nga muuswag. Sa tanang adlaw sa imong kinabuhi, makakita ka pa unta sa imong mga apo. Magmalinaw unta ang Israel. Dinhi giklaro mga kaigsunan, ang Yahweh matinud-anon lamang sa Ginoo. Ang gikinahanglan aron ikaw ug ako mahimong matinumanon sa Dios. Ang gikinahanglan kining pulong kahadlok. Sa dihang ang tao dunay kahadlok sa Dios, ang gipakita dinhi panalanginan kayod sa Dios. Nganong panalanginan man sa Dios ang tao nga may kahadlok niya? Ang tao nga naay kahadlok mga kigsunan, una sa tanan, dunay 100% nga respeto. Bisan asa nga lugar, bisan asa nga dapit, o bisan unsa nga panahon, labi na gyud dihas balay alampuanan, labi na gyud sa mga dapit diin mabati nato ang presensya sa Dios. Ang tao nga may kahadlok sa Dios, igsuon ko sa Ginoo. Nganong panalanginan sa Ginoo? Ang tao nga may kahadlok tungod kay sa panahon nga naasa sa dapit nga mabati niya ang presensya sa Ginoo, makit-an siya sa Dios nga naasay taas, lapad, laom nga respeto. Labi na gyud diha sa simbahan, labi na gyud sa mga buluhaton nga gibilin sa Dios sa matag usa. Ang tao nga dunay kahadlok sa Dios, inampingan niya ang iyang trabaho para sa Dios. Ang tao nga may kahadlok sa Dios, dili siya mohimo og laing lakang, ni usbo niya ang pamaagi sa Dios. Kalipay hinuon niya ang pagtuman, kalipay hinuon niya ang pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Walay dili mahimo sa tao nga pamaagi sa Ginoo kung duna say kahadlok sa Ginoo. Timan ini siya.
Kung doon na tayo 100% nga kahadlok sa Ginoo, 100% usab ang atong pagtipig, ang atong pagtuman, ang atong pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Kung matuman nato, mabuhat nato, masunod nato ang mga pamaagi sa Dios, timan imog yun ang anihon. Dili gyud ka mapakya sa pag-ani ni ana. Kung pamaagi gani sa Dios ang ato ang maikinabuhi, masunod sa atong pagpangalagad sa Ginoo, muresulta gyud na sa iyang mga saad. Ang mga saad sa Dios mao gyud na imong mabatunan, makit-an, masaksihan, dili lang sa imong kaugalingon ug sa imong Pinoy-anan, lakip na sa imong mga kabataan. Sa bersikulo 1, gilitok dayon dinhi ang pulong bulahan. Ang tao nga bulahan mga kaigsunan, tao nga kanunay makasinati sa pabor sa panalangin sa Dios. Kanunay siyang makasinati sa bisan unsang pabor nga giandam sa Ginoo. Mga taong bulahan. Lamang ang gikinahanglan mga kaigsunan mao ni naagi kay kadlok. Kay kung naa kay kadlok, 100% nga mutahod ka sa Dios o magkinabuhi ka sumala sa iyang kabubuton. Ang tao nga dunay kahadlok mga kaigsunan, dili gyud niya malimtan ang pamaagi sa Ginoo. Dili niya malimtan ang mga sugo sa Ginoo. Dili niya pakyason ang Dios. Dili niya langanon ang Dios. Kanunay siyang magmatinud-anon bisan sa mga panahon, sa oras, sa mga adlaw. Dili gayud niya langayon ang Dios. O hinumduman nato nga kung unsay atong gihimo, mao kana ang atong pagpugas. Kung unsay ato ang gipugas, timan mao gyud atong anihon. Ang tao nga dunay pagtahod sa Dios, nindot kayo ang gipakita dinhi. Kung tinuod gyud ang tao nga naay pagtahod, kanang pulong pagtahod mga kaigsunan, mao kana ang pagsunod sa 100% nga pagsunod sa pamaagi sa Ginoo. Atong hinumduman ang pamaagi sa Dios, 100% perfect. Walay kulang, walay sobra ang pamaagi sa Ginoo. Grabe ni siya kahingpit. Sa diha nga atong subayon, sundon, buhaton ang pamaagi sa Dios, hinumduman nato nga duna siya gibuy-an nga saad. Kung unsay imong gihuguan karon, ikaw ra gyud ang makabenepisyo ni ana. Dili ang hospital, dili ang doktor, dili ang mga tao wala sa Ginoo. Walay bisan kinsang makabenepisyo sa mga imong gipanghaguan. Kung nagtrabaho ka, nagnegosyo ka, dinhi gipasalig mga kaigsunan nga ikaw ra gyud makakaon kamo sa inyong mga hinaguan o sa inyong hinaguan. Kung nagnegosyo ka, kung nagtrabaho ka, ikaw mo'y makapahimulos ana. Dili ang hospital, dili ang prisuhan, dili ang mga doktor, kundi ikaw mismo nga nagtahod sa Ginoo. Usa sa pinaka-importante dinhi nga atong hisgutan mga kaigsunan kining kahadlok. Unsaon man aron makabaton ka kahadlok sa Ginoo. Dili ka makabaton og kahadlok kung wala gid ka makailan niya. Dili ka kaila sa Ginoo kung wala kay pagpakabana sa mga pulog mensahe nga iyang gibilin sa Biblia. Kung dili gyud kana bitawng dili gyud sincero ang imuhang pagtuon, pagpamalandong, pagdiscovery sa pulong sa Ginoo, yes na kay pagtuo. Pero dako kayog diferensya o kalahian sa tao nga dunay pagtuo nga may kahadlok sa Ginoo.
Kay ang tao nga dunay pagtuo nga may kahadlok sa Ginoo, 100% nga sundon og sundon buhaton gyud niya ang gibilin sa Ginoo nga pamaagi nga makaplagan nato sa Biblia. Og sa diha nga nabuhat nato ang pamaagi sa Ginoo, hinumduman nato nga ang pamaagi gani sa Dios atong sundon, ang atong sangkuan, ang atong padulngan, ang panalangin nga iyang giandam. Dili kalisod, dili problema, dili mga balatian, kaguliyang, kasamok, dili na maoy giandam sa Dios. Ang giandam sa Dios kadagaya. Ang giandam sa Dios hingpit nga kalinaw, kalipay, katagbawan, mga butang nga way katapusan. Kinabuhi mga kaigsuonan nga dili nimo makaplagan sa kalibutan. Mao nay atong maangkon ug mabatunan diha kang Kristo. Unya samtang nga nagpuyo pa kita sa kalibutan, dunay pinasahi nga buhaton ang Dios sa atong mga kabataan, sa atong mga kabataonan o sa atong Pinoy-anan. Ibin sa ato ang sa tagsatag sa kaasawa o kahabana. Ingon din ang imong maasawa mahisama sa paras or paras nga mabungahon diha sa imong lamesa. Maingon ganitang paras nga mabunahon sa lamesa, kana bitawng paras or grapes nga ibutang nimo sa lamesa, makapagaan, makapalipay nimo, makapa-enjoy na nimo. Kumbaga mayon kag wow, nindot kayo, naay grapes, naay paras. Parang ma-enjoy nimo ang dili kay mura, ma-enjoy gyud ka sa panalangin sa Ginoo. Malipayon ka nga naa ang imong asawa. Ilhan na nga gipanalanginan kas Ginoo. Pero kon murag magulanon ka kung naa nimo naa diha ang asawa, wala ka panalangin sa Ginoo. Unya mingon din ang imong mga anak mahisama sa linghod nga olibo libot sa imong lamisa. So dinhi giklaro mga kaigsonan ang pangutana kung tungod bas mga ginikanan magmauswagon ang mga anak. Ang tubag, yes, tungod sa mga ginikanan. Pero wala magpasabot nga walay papel o labot ang mga kabataan. Naun sa may ilahang papel o bahin sa kalampusan, kinahanglan magpabilin silang mutahod. Kinahanglan magpabilin silang muhatag og pagtahod sa ilang mga ginikanan. Ang giingon ni Apostol Pablo diha sa Efeso kapitulo 6, ingon din dako kayo og papel usab ang mga anak alang sa ilahang kalampusan. Ingon din sa 1 sa kapitulo 6 sa Efeso, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan og inahan, og kini ang saad aron ka mabulahan ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pagdahod. Kinahanglan ato silang giyahan, kinahanglan ato silang tudluan aron ang atong mga kabataan
kanunay na ay pagtahod sa ginikanan. Lamang kitang mga ginikanan kinahanglan set example tas ato mga kabataan. Kinahanglan gyud nga set example gyud ta nila. Dili ta mosugot mga kaigsuonan kus Ginoo nga ang atong gitudlo dili nila makita. Dapat kung unsay atong gitudlo ato mismo sila makakita niini. Aron magmalampuson ang atong mga anak ug dunay tinud-anay nga pagtahod sa ginikanan, kinahanglan kitang mga ginikanan musakripisyo sa pagtudlo nila. Atong hinumduman nga ang unang magwawali, ang unang magtutudlo, ang unang pastor, ang unang maestrog maestra sa atong mga anak, wala nailain kita ng mga ginikanan. Ikaw ug ako nga nahimong amahan ug sa atong mga inahan maoy Yahweh. Munang niingon ang uban nga mga awit, ang amahan, ang inahan mao'y suga, mao'y tigtudlo. Diha sa panultihon mga kaigsunan ni Haring Solomon, Kapitulo 1, versikulo 7 nag-ingon, ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam og nagdumili sila sa pagsabot. Nga atong hinumduman ang mensahe diha sa Biblia puno ni kaalam og makahatag usab kini kaalam. Importante dinhi mga kaigsuonan pagtahod og kining pagbaton og kahadlok. Ang pagbaton og kahadlok mao kini ang pagkat-on og respeto sa atong Ginoo og kini pundasyon kini sa gitawag kaalam. Unsaon man aron naa sila'y kinaiyang mahadlokon o respeto sa Dios. Kitang mga ginikanan mga kaigsuonan, una sa tanan sa ako nang gikaingon, dapat mo sakripisyo gyud ta. Ato gyung sakripisyohan ang pagpangulo sa ato mga kabataan. Dili nato sila pasagdan sa gadget. Ato silang disiplinahon. Dunay usa ka kanta nga ako parong kana bitawng hinluan. Igamaan og sunata kining ginikanan. Ang ginikanan mga igsuon 100% dunay responsibilidad gyud or trabaho. Ang responsibilidad sa mga ginikanan dili lang ang pagpakaon, dili lang ang pagpaeskwela, dili lang ang pagbiste, kundi ang pagtudlo nila sa pulong sa Dios. Unsa man po'y itudlo kung wa ka magpatudlo sa pulong sa Ginoo. Mahinungdan nga kitang mga Kristohanon, wa tay laing i-priority sa atong kinabuhi ang pagkat-on sa pulong sa Dios. Kay ang pagkat-on sa pulong sa Dios mao ang pagkat-on sa kalampusan. Ang pagsunod ug pagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios mao'y dalan ngadto na sa kinabuhi nga gisaaran sa Ginoo kanang kadagaya. Ang gikinahanglan gyud natong mga ginikanan, una, magpatudlo gyud ta.
sa pulong sa Dios. Kanus aman ta magpatudlo sa pulong sa Ginoo. Sa panahon nga naata sa simbahan. Sa panahon nga kita manimba, maminaw sa pulong sa Ginoo. Diha ta makakaton. Mao nay time nga nagpatudlo ta. Mao na kung dunay magwali o dunay panahon nga naay mga magwali, ayaw gyud ibaliwala ang pagpaminaw. Ayaw gyud ibaliwala mga kigsunan ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay kung naa kay makatunan, naa kay ikatudlo sa atong mga kabataan. Usa sa gikinahanglan gyud nga angay natong itudlo sa atong mga anak nga sila pod mismo makakita sa atong gitudlo. Una, tudluan gyud nato ang atong mga anak sa pag-ampo. Nga mabatasan nila ang pagpakigsulti sa Dios. Og makakaton sila kung unsay buhat sa pag-ampo. Daghan nga mga kaanakan karon o mga kabataan nga kaantigon na kaimo ampo. Dili na malimot dayong katulog. Muingon gyud na sila nga mag-ampo ta pa, mag-ampo ta ma. Masayon tudluan, dasigon ang atong mga kaanakan. Dili nato sayangon kana bitawng kadasig sa atong mga kaanakan. Kabalo ba mo ang dali kay madasig ang mga bata? Dali kay makasabot ang mga bata. Kay moingon silang dili pa puno ang hunahuna sa bata. Kumbaga daghan pang bakante. Dili parihas sa mga dagko na nga sige nang kapuno. Moingon na ganing uban, awas pagani pastor. Mauna nga kanunay mabugatan. Daling ma-diskurahi. Ang mga kabataan, dali kay na silang makatimaan. Dili na sila malimot nga doon na sila'y mga pangandoy nga angay nilang dadon sa ilang mga pagampo. So muna'y angay na tong itudlo sa itong mga kanakan. Ug sa dihang mutahod sila niini, magdala ni ngadto kanila sa kinabuhing bulahan. Muna'y giingon ni Apostol Pablo nga bulahan ang mga anak nga dunay pagtahod kay gantihan sa Dios, balosan sa Dios o kinabuhing madagayaon o niya mutaas pagyud ang ilang kinabuhi. Sugod karon, tudloan gyud nato atong mga anak pagampo. Sunod ang pagbasag Biblia. Pagampo, pagbasag Biblia o kinahanglan makakaton sila sa pagsalig sa Dios. Sa pagsalig sa mensahe nga ilang nasabtan sa Biblia. Ang tao nga mingsalig sa mensahe sa Dios, tao nga dili gayod malimot sa pagbuhat niini. Kay ang tao nga tinuod nga nagsalig sa pulong sa Dios, mubuhat man siya sa pamaagi o sa pulong sa Ginoo. Pero kung ang tao nagtuo sa Dios, unya kulang og pagsalig, dili na siya mubuhat sa pamaagi sa Ginoo. Unya kung ang tao dili mubuhat, dili gyud na moabot sa panalangin sa Ginoo. Kay mulihis man siya. Masaag man siya. Pero bulahan kayo ang tao nga kanunay nagkinabuhi, nagsunod, mingsubay sa pamaagi sa Ginoo. Unsa may mga pamaagi aron kanunay musubay ang atong mga anak sa mga pamaagi sa Ginoo. Una, tudluan nato sila sa pagampo. Tudluan nato sila nga sila mismo kaantigong makigsulti sa Dios. Og ibutang nila sa ilang una-una kasing-kasing nga doon na sila'y Dios. Og dasigo nato giyahan og panguluhan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Og ato silang dumalahon aron sama sila kanato nga may pagsalig sa pamaagi sa Dios. So muna'y atong gikinahanglan samtang sila magdako, kinahanglan na sila'y kahadlok sa Ginoo.
Sunod mga kaigsuonan, kitang mga ginikanan importante na atay kusog, na atay kaisog, dili ta mo talaw, speaking about disiplina. Daghang mga ginikanan nga talawan sa pagdisiplina, kumbaga maluoy din sila, maluoy sila sa ilang mga ilang mga anak, mo nang ma-spoiled ang mga anak. Luoy kayo ang anak nga magdako, nga spoiled ang iyahang nakatunan. Kana bitawng ang pulong spoiled mga kigsunan, nagpakita ni nga tao siya nga dili gustog balibaran. Nakakaton siya nga nagdako siya nga dili siya balibaran. Kabantay mo anang mga anak nga kana bitawng unsay gusto tumanan, unsay gusto tumanan, magdako na siya nga magsunod, magkinabuhi siyang gusto, dili na makapahimayas Ginoo. Aron makabaton sila og disiplina mga kaigsuonan uban ang gugma, kinahanglan kita mga ginikanan muhago gyud pagtudlo nila. Dili na to kalimtan mga igsuon ang gisulat ni Haring Solomon diha sa Panultihon Kapitulo 22, versikulo 6. Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Ang pagtudlo di ay sa ato ang pagtudlo di ay nato sa ato mga anak, usad di ay ni siya kasugo sa Dios. Usag yun di ay ni siya mga kaigsuonan moingon tang sugo nga dili dapat nato ibaliwala. Ang gingon dinhi pagkinabuhi nga dunay Dios, pagkinabuhi nga dunay gugma sa Dios, pagkinabuhi nga dunay pagsalig o pagpangalagad sa Dios. Maunay itudlo nato sa ato mga anak. Nya bulahan kayo mga anak nga gitudluan sa mga ginikanan sa pagpangalagad sa Ginoo. Nya miingon pag yun dinhi sa Panultihon 13:24 mga kaigsuonan, niingon dinhi nga kung dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya mahala. Apan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. Daghan kayo mga ginikanan nga dili kaya nila kana bitawng pagkastigo or pagdisiplina. Ang disiplina mga kaigsuonan dili kinahanglan nga kana bitawng kuhaan nimo sila sa ilahang gusto. Ang disiplina mga kaigsuonan kana bitawng giyahan ninyo sila. Like example, doon na kay buhaton, doon na kay i-award kumbaga. Dili nimo sila tudlo ag dinalo. Tagaan mo sila og kadasig, tinguha. Doon ay mga ginikanan mo ingon nga, pastor, ang ako ang anak, inaani ako pagtudlo, nga kanang dong, ug di ka magsilpon, kanang mauni ako ang isaad nimo kung dili ka magsilpon, dili ka musunod ka nako, mutahod ka nako, mauni akong isaad nimo. Nga kuyugan ti ka, nga isuroy ti ka. Madasig ang bata. Unya, imo gyud ang buhaton. Sa diha nga imong makit-an ang imong anak, nga iyang gibuhat ang imuhang gitudlo. Buhatag gyud ang imong gisaad niya.
Himuag yun. Unya, ang pagdisiplina o pagtudlo, ibasig yun na sa gugma. But ipasabot, kaantigo kang mupailob. Kaantigo kang mo kanabitang mutudlo, mutuman. Kay ang tao nga dunay gugma, mutuman yun siya. O nagiingon, kung nahigugma mo na ako, tumana ninyo ako mga sugo. So kung doon na tayo pagdisiplina sa itong mga anak, ibasig yun na sa gugma. Atong tudluan sila sa husto nga pamaagi. Sa pagdumala sa ilahang kinabuhi, sa ilang hunahuna, sa ilang pagbati, tanang bahin sa ilang kinabuhi, ato silang tudluan. Diha sa atong pagtudlo kinahanglan, sila mismo ang makakita sa atong pagpuyo, sa atong kinabuhi. Kinahanglan, mahimo tang ihemplo, mahimo tang sumbanan. Kung unsay atong gitudlo kanila, siguruhon nato nga sila mismo ang makasaksi nga kung unsay atong gibabuhat nila, sila mismo ang makakita nga mao'y atong gibuhat. Kung ato silang gitudloan sa pagbasag Biblia, dapat sila pod mismo makasaksi nga nagbasa kag Biblia. Kung ato silang tudluan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o pagsimba sa Dios, siguruhon nato nga sila mismo ang nakasudong ni nakakita sa atong pagaginikanan nga misimba usab kita ug nagampo usab kita ngadto sa Ginoo. Mao ni mga pamaagi, mga kaigsunan, nga magdala kanato, magdala sa imong mga ginikanan sa pagkamauswagon ngadto na sa pagkabulahan. Ayaw gyud kalimti ang pagpadako nila, pagpangulo kanila aron makabaton sila kahadlok sa Dios. Ayaw gyud tuguti nga dili sila makakat-on og disiplina. Kinahanglan makakat-on sila og disiplina. Unya, ang papel sa mga ginikanan ug ang papel sa gitawag mga anak, kumbaga ang katungdanan sa mga ginikanan o katungdanan sa mga anak, kinahanglan gyud nga kana bitang mahimo nila, mabuhat nila sa usa-usa. Sa atong katungdanan, kinahanglan nato ng buhaton ang pagpangulo, ang pagpanguna, unya mahimo gyud tang ehemplo, panag-ingnan. Kinahanglan makakita gyud sila sa atong gitudlo nila nga ilang makita ni sa atong kinabuhi. Kung ato silang gitudloan nga mosimba, dapat kita mismo pod mo'y nangulo nila sa pagsimba. Ya, dili na to kalimtan ang pagtahod ug ang pagtahod mao yawi aron ang atong mga anak magmauswagon, magmalampuson. Padayon natong maymayan atong mga anak, padayon natong pasidan-an sa pagpili og mga barkada, sa pagpili og mga ikakuyog, ikauban. Mas maayo kung doon na may mga barkada ang imong mga anak, wa na laing dapat pinakadabis nga barkada kundili kita ng mga ginikanan. Kinahanglan kita mga ginikanan, mga kisunan, maoy mangulo, maoy mo dumala, maoy mahimo gyung barkada. Kung doon naman sila'y barkada, pinakadabis nga barkada nila, dapat wala na ilain kita ng mga ginikanan. Kung babae ang imong anak, dapat barkada niya ang iyang inahan. Kung lalaki,
bisag lalaki babae, dapat kita maginikanan mo ilang barkada. Kita mao ilang pastor, kita mao ilahang magwawali, kita ang ilahang magtutudlog, maestrag, maestro. Kita sad ang barkada. Kabalo ba mo mga kigsunan, kung barkada nato ang atong mga anak, wala sila itago, wala sila isekreto, kay barkada man nato sila. Dili nato ipakita nga anak ragyod nato sila. Mauray ilahang pagsabot nga ginikanan sila, ag ginikanan ta nila. Dapat atong ipabati nga barkada usab nato sila. Pwede silang moduol nato, pwede silang mo mangonsulta nato sa unsang sitwasyon. Ang anak nga gipanalanginan mga kigsunan mao ni, natarong ang pagpuyo, natarong ang pagminyo, natarong ang iyang pagpangalagad sa Dios. Maunay mga kahimtang nga atong makit-an sa mga anak nga gipanalanginan sa Ginoo. Ang mga anak nga gipanalanginan sa Dios, mao gyunay atong makit-an na tarong ang ilahang pagdumala sa ilang kinabuhi. Damor silang magmauswagon, kay damor man silang nagtanom sa pagkamatarong. Dili gud sila alaot. Dili gud sila mapasagdan. Dili layo kanila ang panalangin. Ato silang panguluhan sa pagtahod, sa pagkahadlok sa Ginoo. Kung doon na may mga problema ang atong mga anak sa ilang pag-eskwela, labi na gyud kung musud na sila og relasyon, dapat walay lain o walay bisan kinsa nga unang masayod kundili kitang mga ginikanan. Ibanding ang imong mga anak, pakigsultihi sila. Dili lang dili lang kay makigsulti ka nga samas ilang papa or makigsulti ka nga ilang papa, kundili makigsulti ka sa mga ikaw ilang barkada. Himo ang barkada ang imong mga anak. Nindot kaayo mga kigsunan kung ang ginikanan dunay time sa mga anak. Usa sa mga makapaguba sa time sa ginikanan ngadto sa ilang anak, number 1 kining cellphone. Cellphone maoy makapaguba gyud sa oras sa ginikanan para unta sa mga anak. Bisyo usa pod na sa makapakuha, makapaguba og oras, panahon nga maoy gikinahanglan untas mga anak. Kinahanglan ka antigutang mudumala sa tanang butang nga naa sa ato ang matag kinabuhi, sa matag Pinoy-anan o sa matag kaugalingon. Kinahanglan kita mo'y unang kita gyud kantigong mudumala. Dapat dili nato tugutan nga kita mo'y dumalahos butang. Dili nato tugutan nga kita mo'y dumalahon sa cellphone, dumalahon sa trabaho. Dapat kita mo'y mudumala sa bisan unsang butang nga gikas Ginoo nga iyang gisalig gipiyal nato. Kinahanglan kantigutan mubalibad, kantigutan mudumala. Pag muingon ka nga di ko magsilpon, makit-an sad ka nga nila nga dili magsilpon.
Pero kon makit-an og masud-ong ka sa imong mga anak kanunay ra gyud kang mag-cellphone. Labi na gyud sa mga ginikanan nga or sa mga amahan nga na-addict sa email. Luoy biya gyud kaayo ang mga anak or asawa o kahabana kon asawa na addict sa email or kaha ang bana na addict sa email. Dili nila mahatag ang ilahang panahon. Dili nila mahatag ang ilahang gugma ni mapabati sa ilahang pamilya kung duna na'y gikaadikan bisyo. Muna nga kitang mga ginikanan dapat naata kanunay pagpakigsusi, pagpamalandong sa atong kaugalingon. Kung nahimo ug nabuhat ba nato ang atong mga responsibilidad, ang atong mga buluhaton, isip mga amahan, isip mga inahan. Ang sugo gyud sa Ginoo mga kigsunan sa Old Testament diha sa Deuteronomio kapitulo 6 versikulo 5-6 nga unahan nga tudloan gyud nato atong mga anak. Giyahan nato sila. Ingon dinhi sa Deuteronomio kapitulo 6 versikulo 6. Ayaw ninyo kalimti kining balaod nga gihatag ko kaninyo. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Hisguti kini kon anaa kamo sa inyong balay o kon magpanaw kamo o sa dayon ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Nindot kayo kon ang mga anak kana bitaw ang mga amahan do na sila'y pakigsultihanay. Do na sila'y pa-time gyud sa usag-usa sa ilang pamilya. I-adjust ang paggamit sa cellphone. I-adjust kung mahimo undangon ang makapaadik nga bisyo like kanang email. Daghan nga mga amahan wala na makabuhat sa ilang responsibilidad tungod sa email. Gani sa dito ko sa La Libertad giduol ko usa ka amahan og nagpasalamat kay siyag dako. Gani iya kong gihangyo nga mukuyog sa ilang lugar kay ila kuno kong padadag humay. Kay matud pa pastor, daghang kog nadawat nga panalangin, daghang kog ani. Kay padadaan unta kuno kog humay. Mas lami kuno ang humay kanang bag-ong ani matud pa niya. Nganong iya kong giimbitar, iya kong dadon tungod kay bless kaayo siya. Sa dihang nakadungog siya sa atong programa kay gikunik manis mga FM station, iyang nadunggan ang mensahe sa Dios sa mga ginikanan. Unya atong tayma grabe na gyud kuno ang iyang pagka-addict sa email. Ang tao rabang addict sa email or bisyo, mubo na kay nagpasensya. Daling masuko or niya kanang mubugbuot. Ni adtong mga taong wala ka manage. Lamang dunay mga taong kadigog yung mo manage. Sa ilahang kanabitang nabatasan. Dako kisag pasalamat kay matud pa niya. Hapit na lang kuno gani niya bulagi ang asawa tungod kay mas ganahan kaysa sa pag-email kaysa iyang pamilya. Pero sa dihang nakadungog siya sa tong programa, dito siya nakapamalandong. Matud pa niya katong
giingnan sa Ginoo nga iyang nadunggan diri sa atong wali. Kanus apa man nimo ipakita ang imong gugma sa imong asawa, sa imong mga anak kung patay na sila. Or kaha mauna ka. Kay kitang tao sa kalibutan may kinutuban. Kanus ama nimo ipabati ang imong gugma. Dito siya nakapamalandong mga kaigsuonan nga dili gyud maayo di ay ang ihimo. Iyang isurrender ang bisyo og naapagani higayon nga nagpaampo siya. Ni ato siyang giampo diri sa tong programa og ang Dios nga tong gilagaran mutubag og mutubag og mutubag gayud. Dili gayud ta niya pakyason. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang responsibilidad or papel sa atong pagkaginikanan. Natong mga amahan ug ninyong mga inahan sa inyong mga kaanakan. Dumalaha kini diha sa mensahe sa Dios. Sunda gayod ang mensahe sa Ginoo. I-bless lagi ka. Ang taong i-bless, ang mga anak nga gi-bless sa Ginoo, mahimo siyang panalangin sa unahan labi na gyud sa ilang mga ginikanan. Ang anak nga gipanalanginan pagka sa Ginoo, ang ilang mga amahan, ang ilang mga ainahan na atiman nilag insakto. Dili lang kay nimbalo sila kundili walay anak nga mupasagad og amahan og inahan kung natudluan sila sa ilang ginikanan. Natarong sila sa pagtudlo. Mismo sila makasud-o nga gitarong sila sa pagdumala. Muna mga igsuon, dili nato tugutan nga magtanom tag dili maayo, kundili magtanom tag pinagkamaayo kay moani gyud tag pagkamaayo. Dalaygon ang Dios mga kigsunan nga nagpanalangin kanato. Dalaygon ang Dios nga nagapahinomdom kanato. Daghan pagkaayo nga pwede natong itudlo sa itong mga anak. Dili lamang pagtahod ngadto sa ilang ginikanan, kundili pagsunod og pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Kay sako nang gikaingon, ang pamaagi sa Ginoo mudalag yun na sa tao sa kaharuhay, sa kadagaya. Mahimo gyung bulahan ang tao kung hingpit siyang musunod sa pamaagi sa atong Dios. Usa sa mga gikinahanglang buhaton, ayaw kaluya sa pagbasa sa Biblia. Ayaw kaluya sa pagpamati o pagpamati sa mga pagtudlo sa pulong sa Ginoo base sa Biblia. Muuswag ka. Ikinabuhi ang pulong sa Dios, muuswag ka. Munay gisulti sa Dios ngadto kang Josue. Josue, ayaw kalimot sa basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang naisulat ini. Unya ang saad magmauswagon ka. Doon ako'y awit mga kigsunan ginikanan, unya ako na ning gipang record. Pero wala pa ko kahuman anig record. Ako na nang gisugdag record ang ginikanan, langit ang pilia, pauswagon ka, makapahulay, o lahutay lang. Daghan pag yung mga awit makalangit nga ato ang gisugdan og gama og sunata. Muna nga kagabi paghuman sa akong klase, nibisita ta ko sa ako ang gigama nga sunata. Abi yun akong naguba atong PC, atong computer. Pero yun akong guula. O niya, kinibitang mura ka o kanang wa ko mahimutang tinuora.
Nag-ampo ko. Unya, wala lang yung kumuduol diri sa atong recording studio. Kay akong giampo sa Ginoo nga ma-okay ra gyud ang atong computer, atong PC. Kay ako ang nakuyawan kay nikalit manggod og brand out. Muna nga wa ko ka tulog tarong gyud kagabi. Salamat sa Ginoo nga pag hiling nako gaganina naasay ni plus nga kanang mga pamaagi kung unsay iyang gikinahanglan. Maura putoy akong gisubay, akong gisunod unya nimbalik ra gyud ang atong computer og pangsyon. Salamat sa Ginoo. Akong awiton ang ginikanan diri sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon, kabataan karon, ang iyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdahi, ang cellphone mo tagoi, kaugmaon nila, naas pagdumala. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatanunan karon, ang iyong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayod pasagdahi, sa email paundanga, aron makataro, pag-eskwela. Kaginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikana, angay magmay na poon, pulong sa Dios pipitan, kay wakas Pinoy anan, ikaw magmay ng pingon, kay ikaw ilang panagingnan. Kung buhaton mo kini, ikay mabulahan. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ang pagtudlo na to sa mga kabataan, mga kigsunan, kinahanglan gyud hingpit. Dapat dili nato sila tudloan nga kuwang. Kinahanglan hingpit. Buti pasabot, kung unsay mga pamaagi sa Dios sa Biblia, tanan nga mga pamaagi sa Dios, ato gyud ang itudlo nila. Ato silang kuyugan, panguluhan, kay kini mao ilang gikinahanglan aron sila muuswag sa pagpuyo sa kaliputan. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanimo.
Mayong gabi, mayong nga pakiguban sa ato mga kigsonan, no? Nga nagsunod sa ato nga programa ninintak na. Salamat atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga tambag o pahimangno daghantang makatunan makuha sa mga pagtulunan dalaygon ang Dios. Kung naamoy mga pangutana mga kigsunan, pwede ra gyud nga inyong ipaabot sa akong account Gideon Candelario o gato ng tagaan o pagtagad diris ato ang panag-uban. Kuyugan, hiusahan aron mas maklaro ug malig-on ang atong mga kigsunan nga nagkinahanglan kayog giya. Unya ang pagtudlo mga kigsunan, dapat sa atong pagtudlo kanila kinahanglan makita gyud sa buhat. Kung nagtudlo ta nila og pagtahod sa Dios, kita mismo nga nagtudlo tinuod tang nagtahod sa Dios. Og nagkinabuhi ta sa tudloan nato sila sa pag kinabuhi sa pamaagi sa Dios, sila mismo makakita og makasudong nga kita nga ilang mga ginikanan nagsunod og nagkinabuhi usab sa pamaagi sa Ginoo. Daghang salamat pastor sa mga pulong sa Ginoo nga imuhang gi-share. God bless us all. Unya, ayaw mo kalimot himo ang barkada inyuhang mga anak. Himo ang barkada para kung doon na sila yung mga kabugaton, para kung doon na sila yung mga pagbati na, ikaw mismo ang unang masayod, dili kay magmatara kag buntag. Ona nga himua nga inyong mga anak atong mga anak himuo na tong barkada. Si Arlene Pastor, paampo ko sa akong anak nga sif siya adlaw sa iha pag-ubra. Salamat pastor sa pulong buhi nga Ginoo. Ubanan sa Ginoo ang imong anak o magmalampuson kanunay ang imong mga anak sa mga buluhaton. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Maayong gabi no, maayong nga pakiguban sa tanang moriple ug maayong buntag, maayong udto ug maayong gabi sa mga moriple sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Janelle de la Rosa Estante, amen, praise God. Sunod na to nga panag-uban mga kaigsonan o live, ato nang hisgutan ang or ipadayon ang libro sa gipadayag. Salamat ko sa Ginoo nga magmadaugon, magmalampuson ta sa mga buluhaton nga giandam para sa Ginoo. Ricky Rakasa, maayong gabi pastor, naulang jud nakauli gikan sa trabaho. May salamat sa Ginoo sa iyang pag-uban sa inyong pagtrabaho. Si Iboniza Kia, maayong gabi pastor, watching from General Santos City. Pastor Carmen Mahilong Bantigi, maayong gabi. Maayong nga pagiguban ni Sister Lorena Traya, ang Dios magpanayon pagpanalangin. Paampo di ay ko sa akong anak ato sa Visayas pastor gikan Casey Rakasa. Ubanan sa Ginoo imong mga anak labos sa tanan ayaw gayod kalimot sa paghatag kaniyang panahon, pagpangumusta o pagpahinumdom maunay gikinahanglan sa imong anak. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. O sa mga kabataan, dili gyud nato tagaan o kabugaton ang mga ginikanan. Mayong gabi ni Marlene Gable. Amen. Salamat Pastor Gideon. Unsay title ani nga awit pastor sama sa Agila? Salamat pastor og maayong gabi nimo pastor. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi mo pastor og sa tanang nagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko. Ang title ani gusto kong mosayaw. Jubert Madera. Pwede ra gyud na nimong i-search ang Jubert Madera
Naa na diha ang iyang mga kanta. Pagdaig nga tinud-anay, igabalos, pagkatamis o gusto kong musayaw. Si Jennifer Cabasag Cabrera, maayong gabi. Numalin Alpuerto, Katakutan. Thank you, Pastor Gideon. God bless. Papre na lang pud ko sa akong mga anak. Protection sa ilahang pag-eskwela. Dalaygon ang Dios no sa mga kaigsuonan nga nagpaabot dirig mga prayer requests. Lauma nato ang tubag sa Ginoo, dili ta niya pakyason. Ang atong mga hangyo dili gyud balibaran sa Ginoo. Dili gyud ta niya kalimtan. Ang Dios kanunay nagtan-aw, nagmonitor ug naghulat sa panahon nga kita mga moyog mo hangyo kaniya lang. Oras sa tong programa alas 9:13. Dalaygon ng Dios nga naghatag kadaugan kanatong tanan. Sa ako nang gipahibalo nga pwede ra gyud kaayo mong mangutana o magpakisayod mahitungod sa pulong sa Ginoo sa mga butag, mga panghitabo nga gikinahanglan ninyong makatunan diri sa atong panag-uban. Pwede ra gyud ninyong ipangutana pinaagi sa akong account Gideon Candelario. O niya ang profile nga akong ibutang maurag yapon kining atong studio ug katong FM station dito sa Balok, Santo Niño, Tanhay Negros Oriental. Sayaw mulok suta sa lumba nga gisalmutan ta. Si Lucy Soto, salamat kaayo. Salamat gyud kaayo sa Ginoo, Pastor. Ako barkada, ako apo. Kay gitudluan ko nga dili musundog sa mga bata sa gawas nga magsigig mura og manunglo ang mga bata nga way Kristo. Salamat, Pastor, tungod sa mga bata dapat gyud tudluan. Tinuod gyud no. Salamat kay sa Ginoo ni Sister Lucy Soto. Usag gyud nga atong bandayan atong mga anak, ato sila nga monitoron kung kinsay ilahang barkada dapat kitang ng mga ginikanan nila. Maoy pinakadabis barkada. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, magpasalamat ta, magampo tas Ginoo nga sa kalampusan, sa panalangin, sa iyang tubag, sa atong mga hangyo. Magpasalamat tas Ginoo sa atong kalampusan nga atong naangkon. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya kami nagpasalamat kanimo sa imong pagpanalangin kanamo nga nakakat-on og nasayod kami sa mga pamaagi aron muuswag mulampos ang among mga kabataan ug mahimo kaming blessing sa among mga kabataan. Dalaygon ka nga Dios nga nagtudlo, nagatiman, nagamuma ka namo ug imo kaming gipanalanginan karon. Bisan pa sa ako mga kaigsunan, nga doon na sila yung mga prayer request sa ilang mga anak. Salamat Lord nga ikaw nagatiman kanila ug nagkatagbo ug nagaproteksyon. Gilayo mo sila sa mga problema pagsulay ug walay bisan unsang dautan nga mga panghitabo dili gayod ni nila masinatian. Kanunay nilang maangkog mabatunan ang kadaogag kalampusag panalangin nga imong giandam kanila. Salamat Lord sa kumpletong kaluwasan, kabaguhan, bisan pa sa mga kaayuhan nga gipangayo, gipangandoy sa among makigsunan nga imong katawan. I declare blessing sa mantagusa. I declare healing in the name of Jesus. Salamat Lord sa imuhang pagbantay ug pagtagbog, pagproteksyon kanamo sa pagpangatulog uban ni kami. Among isalig itugyan diha kanimo nga among kinabuhi. Kay diha kanimo kami may kasiguruhan. Diha kanimo o Dios may kaluwasan. Dungog, mga pagdaig, pagpasalamat. Alang lamang kanimo ang tanang himaya. Dungog sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Dalaygon ang Dios nga nagpadayon sa pagpanalangin kanato. Kini inyong igsuon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless.
Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.